Kamao na sila, murag kusamot na ng ubo diha. Kamao na gina kay nanggiitan kay nang manang bala. Ilado kayo na siya. Sige na mga dunot kay mo magpaayo na ka. Ako, na customer chika naman ni. Aman. Kay gitari ka diya ka na. Eh, pagluhagdok. Ang awa ning lakiha oh. Buntag sa dyo, manok may giuna. Nok. Kainom na kag vitamins, Nok. Madyo pag manok, inatiman, with vitamins pa. Ang kita dani, nagkasakit-sakit na tawa lang dyan ta atiman na. Nok. Eh, Magpa-check up na dyan ko dani ba? Jeffrey, uli na ko dari kay pa-check up ta! Unsa? Sige, yaw-yaw ng bakba. Paghuwat niya, sige naman ako. Sure lagi ka nga. Kamao na sila, murag kusamot na ng ubo diha. Kamao na gina, kay nanggiitan kay nang manang bala. Ilado kayo na siya. Sige na mga dunot kay mo magpaayo na ka. Ako, na customer chika naman ni. Aman. Ubo. Uy, kami. Pasari, pasari. Pasari na, pasari. Kata. Dam! Dam, sir. Dayan mo, dayan mo. Sige lang. Dayan mo. Ah, diyan na ka, sir. Diyan na, bawal na. Bawal na. Bawal na ka. Dayan dam, dayan dam. Ay, galas daw ng kabalaan. Diyan lang ka, ha? Ang murag usalig ka ng duha ba? May mga naong ani oh. Sus. Bantay lang mo sa kuha. Dam, lingkod dam, ha? Dam, sa di problema nimo, Dam? Isa pa. Isa pa daw. Ay, unsay ko mo ani apo? Adam, pwede ba na ako mahikap imong dugan aron ma-check lang nako? Apo, basig pwede po gumuhikap. Check up lang. Ginom di Junix. Di na pwede ako ra. Sige Dam ha, plastarin lang kamay Dam. Atong kuan og ako lang i-check ba. Check, check. Oo, tanawa lagi. Daan ko palagi mo anong dito ko pasudlo ninyo ba kay murag na may balak mo duha ba? Ano balabot ba? Unsa? Nanambal na Bantog siya lagi ako. tanawa. Kamuta ba? Kamuta ba? Nanambal na ni tarong dali. Hoy Manoy, relax ang diya. Unsa may gusto nimo? Maayo imong asawa dili. Ipahikap, ipahikap. Apo, hikapa gyud. Apo, hikapa gyud apo aron makatabang kag tawa apo. Aw, gusto good pero ngano ako di mo hikap di ay. Anay mo kamot dili. Dili. Oh, tan-awa ra. Ako ra lagi pwede makahikap ana. Galas go kaning naong nga. Ah, sige dili lang. Dili. Ano Cancel, hikapa, cancel. apo pa lang. Aw, ana gyud. Mo, paminaw ka na. Dali ang sakita. Sige pa gyud, sige pagawas gyud. Oy, Unya apo, kabalo na ka sa sakitan ng asawa. Kabalo na. Unsa man? Ubura. Gcash ha, Junix. Gcash. Yati gyud ni si Apo Pabloy ba? Pasin na mo be. Pasin na mo dam. Oy, bayad ha. Bayad oy, bayad oy. Yati, dali ra man ta dito ba? Ubur man ta to. Mura ganito no tanga lagi diyang bana kay wa gyud siya gipalitan daig tambal. Dugan na akong hikapon bi.